saka niyo. Kala po na ikabuang siguro ba? Yung saka ni. Yung saman. Dindin laki ni Kul. One eternity later. Ate, ate. Oh no. Ate, ate. Nailay babae si Angkol. Asa man kiti? Asa man si Angkol nimo? Karon, asa man? Asa nimo nakita? Nasasagbutan ate. Asa man dali ka siya? No. Si Angkol na labi kayo. Pantog rin tawhanan ni. Naa na day laing kalabing-labing diha ah. Nakita na day laing bangad. Karon ka. Tara kiti. Dirira ko ante. Ikaw rin adto. Sige, nali atok. Ako gini bunalan tawhanan ni ba? Wow! Yan, unahan niya, naipispan niya. Wala, isda na sa kululo niya. Pantog ra. Karon ka. Maudi ang wala dito na bantag bata. Akong asawa. Pantog ka na dami ng dito may bata. Isa problema ni Blay. Isa problema ni Blay. Nag-istorya-istorya naman mi dire kung barkada. Istorya naman kung mi dire darling. Laki menday ka. Laki menday ka. Nag-istorya-istorya naman dire. Nila po kinailan ba si ante? Action. Uy! Ano ba ito? Aron ay magdit ha? Darling! Ay, sa Menday ka. Nag-istorya-istorya naman dire. Pero, mas man.